karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Busa, kinahanglan iya kining bayaran. Bayaran sa unsa kuya? Pobre tao na si Isya, oy. Bilaya sa ila, kay pugson siya siyang inahan sa pagpakasal sa nautang nini. Unya karon, imo siyang patyon. Ug sa man ingon nimo nga ako siyang patyon ha? Ha? Gikuhaan ko niya sa kaabag sa kinabuhi kan. Busa kinahanglan iya kining hulipan. Unsay? Dako siya sana ko. Gikuhaan ko niya og kauban sa kinabuhi. Busa, ubanan ko niya hangtod sa kamatayon. Unsa? Kuya, unsa ko nang gipanulti nimo? Nakasa siya na ako, Kent. Nawa na ako ang bugtong babae nga akong gimahal tungod niya. Busa mag-antos siya sa akong kaput! Kuya Hans, wa na gyud na mamao ang imong nahuna. Wa ka na'y labot sa akong mga plano, Kent. May labot ko kay igsuon ko nimo. Ug may katungod ko mo badlong nga bisan ko magguwang ta ka. Tungod kay wa ka na sa hustong pangunahuna, Kuya Hans. Ug dili mo mahimong silutan ang babaeng inosente. Dili sa inosente, Kent. Kuya, Pasagdi ko sa akong buhaton na nabayana. dili kuya. Ayasa! Ayasa! Oh, Ayaw siya kuha agikan ako, Kent. Sir! Sir, yung tao na ina po sila sa Sir Kent! Ayasa! Nakaka sa kwarto ni Kara? Ayasa! Kumusta naman ka, ha? Unsa man? Di ba sakitan ka ba ni Kuya Hans? Oo, makuni pa sakit eh. Kung ngayon, pagguyod yan ako, paingon diri, sakit kita kong kamot. Ayong kadlok sa pagsulti. Unsa man? Nakakauna ka? Nakakaon naman. Lami man gani akong pamahal. Kuya, kuhaon ako si Ayasa. Dili. Kuya, illegal kining imong gibuhat. Imong itiner din si Ayasa. Sumbong sa polis kung gusto ka, Kent. Bahala ka. Basta dili na ko ihatag nimo sa isa. Anhi siya din eh. Hangtod makabayad siya sa sana ko. Para sa unsa man ang imong gibuhat, kuya? Ako pangutan na. Kung wa ka makauyon sa kong gibuhat ni kriminal, makalakaw ka na. Ayasa, gawas na. Gawas diya. Ayaw lang, Sir Kent, uy, ari lang ko. Unsi anak lang ka. Hindi lang ko mugawas kay... Usilon na niya ka ni Sir Hans. Dili maayo na magpatay mo tungod na ako. Pero dili sa baayo nga itiner ka ni kuya din hitungod sa nga wa ka mahibaw. Naibaw naman ko sa kung sa niya, Sir Kent. Ayasa. Namatay nga pangasawa ng tungod na ako. Unsaon dang hagmanggut ko. Nakasuway naman ko ining saa sa una. Ha? Mikatkat kog lubi. Kay mangwa kog butong. Unya, akong gihog ang butong nga wa ko magtanaw sa upos. Nakaigoin noon kog tiguang. Kay nagdanghag man ko. Pero lahi ng sitwasyon na. Parehas ra na. Nagdanghagos paglabang. Wa ko'y lingi-lingi. Mao nga, ako ang taong madamagan ni Sir Hans. Pero, ang iyang pangasauno na hinuon ang namatay. Bisa na. Inusinti ka pagyapon. Mula karon. Uban ako karon dayon. Dili ko, sir. Ayasa. Pasagdi ming duha ni Ayisa din eh. Dili kuya. Dili ko mulakaw kung dili ako madasi Ayasa. Pero, di ba may pamilya ka Ayasa? Dili na ko pangitao na to nila, Sir Kent. Pangitaon ako sa Ayisa sa syudad. Uy. Hello, Mr. Le. Hello, Ason. Ikaw dili uli ha kung dili mo dala, Ayesa. Mr. Le. Dili ko mo pauli kung dili na ko makitaan si Ayisa. Imo balay ako padlak ha. Bahala ka na ang akong bahay, Mr. Le.
Ako lang unya na lukaton kung makitaan ako sa Ayesa. Ikaw, ason, tuman yun imo saan, ha? Kung imo kita na isa, ikaw ulit na yun. Imo na yun, kuha pa mo balay, ha? Nga kami ang isa, pakasya na yun. Oo, Mr. Le. Ikaw kay Baukan na, ha? Kung ako unsa masuko, ha, ason? Lagi. Mr. Le. Mura kag dragon kung masuko. Okay. Kana ikaw timan iya, ha? Lagi, Mr. Le. Ako nang tibanan. Okay, bye-bye. Babay sa Mr. Le. Tilan. Gibangkong na giningin si ka. Kamahay ko ba yung nangutang ko niya, eh? Gibiyaan na doon kong Ayesa tungod ining tipaklo ngayon si... Ayesa, ayaw pa da si mong kadlot ko, Hans. Gawas na diha. Sir Kent, ari lang lagi ko. Kinalambayran ako ang akong saan ni Sir Hans. Ayesa, pero Ay kabalakan ako, Sir Kent. Dili ra na mo patay si Sir Hans na ako. Kay kung gusto pag ko niyang patyon, mikirig na unta ko dito sa mong studio. Usap-asap, tinuod man sad nga nakasa ako si mong magawang. Looy kayo si Kara. Tanawa o. Gwapa man day kaayo na siya. Nindot pagid mo pahiyom. O niya, kalit lang siyang naanhing tungod na ako. Lagaw na, Kent. Sir Kent, lakaw na lang. Okay na lagi ko din Murag, dili pa masigi ko kuhaon sa Ginoo. unsa? Kay kung patyon na nagyud ko, napatay na ako sa mga bugay sa plaza. O baka ako ang mupilit sa poste o mamatay. Oh. Mao nga, lakaw na lang, Sir Kent. Salamat na lang si mo kabalaka. Dili ko mahilong na nga magunaw na nga mabiling ka din Kung doon ay daw ta mahitabo na ako, sir. Nahibaw na gyud ka kung kinsa ang paninglan. Ang imong maguwang, diba? Gusto ka. Pero risgo kayo sa mong bahay nga kauban nimo ang tao nga grabe ang kasuko diha nimo. Sir, ako na'y bahala nga mo ama sa gibating kasuko ni Sir Hans na ako. Tungod kay, ako masagid ang nakaingon nga namatay ang pangasawa nun. Ako na siya mangitag paagi nga mo gaan-gaan gamay ang iyang gibati. Manimpahad ka? Oh, ingon anak yun. Pero, magampo gid ko nga mahupay ang kasuko. Wa pa man kani siya makapatay og tao. Buotan ka na ako magguwang, Ayesa. Wala kong kasabot kung anong. Naingon siya, ana. Mahal ang gitingali kaayo niya kana si Kara. Oo. Saksi ko kung unsa niya kamahal, si Kara. Mao nga, ako na lang serbisyuhan ang akong sa imong maguwang, Sir Kent. Ayesa, Sige na, sir. Lakaw na lang. na ako ihatag mo. Unsa man na? Ako ning cellphone. Ako na ihatag mo. Ako na idunol sa bitana, ha? Kung mahadlok na dyan ka ni kuya, o magduda ka nga may buhat nun siyang daotan mo, tawag ako. Oh. Ari sa bitana. Ang akong nga akong gibutang sa akong number. Salamat, Sir Kent, ha. Ay, lagi ka bala ka. Okay na ko. Unsa man? Makagosgawa sa kadyas kwarto? Dili. Iyaman yung gilak. Kung mao, piniriso ka niya. Sige lang, kumatuo ka ha. Alihilag bangko putahan. Pero dili makasud si Kuya Hans. Sige, adto ako. Pero mabalik ko. Salamat kami lakaw ni si Sir Kent. Abi na ko magpatay ng managsuon. Hain naman to, Sir Hans. Nahiluman? Hay, salamat ni nagyug ko sa syudad. Mulahos na lang ko sa bahay sa akong uyuan. Adto lang una ko mo istar. Mamasin sab ko nga nakaadto sa Ayesa dito. O di ba, tuag yun si Ayesa magtago. Kanahan ni babayhana. Mag-jeep na lang ko eh. Pastilan, kadugay na daig nako nga wa makaanhi sa syudad. Daghan naman daig mga kausaban din he. Misamot man kadaghan ang mga tao. Nang imang? Nang? Ket, unsa naman, nakit-an na di mong ibong maguwang.
O nang. Kuha akong malita nang. Unsa, mularga ka? Ay, asa ba di mo apasod si Kuya Hans? Di mo? Tuwara siya sa bahay namo sa probinsya nga gihatag ni Papa niya. Para kun maminyo sila ilang puyan. Unsa? Nag-unsa man siya dito? Lang, nakita na niyang babae nga nakaingon nga nabangga sila si Kara. Nang imang. Ha? Uy, kinuo ko. Ato ang imong magkuwang. Tingali og dili siya makapugong og iyang mapatay ang maong babae. Mingaw na magyud sa kawas. Unsa ka ano kung magawas ko. Pero, gilak pa man tingali kaya po ng pultahan. Pero, huwag mo siya mawa na ko kung akong sawayin sa pag-apli. Oh, hala, maapli na. Hawa na ilak. Uwa na yung tao sa sala. Makaikis na ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!